Dire guys, na po dire si Jongjong Mohilio vlog na po dire nagsuroy-suroy na po ning kamaisan kay dire na punta maglingaw kay magnanggi tag mais kay para makakaon ta og mauna guys among mais nga sinapli na wala na ako gipakita ang nanapli mi kay maglisod man kog hawid sa akong cellphone aw dire matik din ta dire o akong ipakita ni mga tao dire nga ako nagsuroy-suroy ko dire kay porte pug inita kay tanan human ako panapli ani guys pero padayon nga po kog sapi and pikas kay naa pa may isa ka baol aw dire ato nining isulod ang atong mais dire abi ninyo guys kung mga dato ang magkuan ani aw dili jud makaya sa mga dato angay ra gyud ni sa mga pobre bawal ni sa mga dato nga ingon ani nga trabaho nga mananggi kay og mga pobre pa nindot kay smile ra pero dato maglingiw-lingiw ra taon niya ani nga trabahoon aba sa ingon ani ra gyud trabahoon sa mga pobre mo ni kinabuhi sa probinsya namo ba mga nanggi rag mais para makakaon para ibaligya ipalit og humay haha okay ni din padayon ta dire sa ato ang pag lingaw-lingaw nga pagsanggi-sanggi sa tong mais kay direta kay mangita na po tag kaayuhan napli na po si papa dire akong papa dire nananggi kuso kay manapli mais retirada ani wala joy kuan ani wala joy kapas-kupas ani pero bahalag init basta makamais lang okay na kastanan dire matik na padayon ta sa atong paglakaw-lakaw dire kay mangita na po taglaing sa playunon ug dire ato na po ning hakoto ning uban tama kita nyo ng mais guys tanawa ng mais Hakot ta guys. og maghakot ta guys ani sulod na nato ni og sako kay para dali tara mahuman ug salamat sa tag-iya sa baol guys bawal gyud ni sa mga dato kani ani nga trabaho kay kani mga dato ra ba og ani nga trabaho abalingaw-lingaw mangyam-in ning mga simod kini padayon ta kay ang mga pobre ani dili man nimo magyamid-yamid ang simod ani kay pobre man daan mo nang matik ta dayon ani ni nga trabaho gyud padayon niyo ta ni padayon kay para ato ibaligya sa sindangan kay porte brawang mahala ning bugas kung kita mo baligya porting bratoha nya kita mo palit porting mahala unsala na gud ni padayon ta ni ato isulod bitaw ni kay kani mga dato ani porte ratiha kay sanan bahalag og init basta kanunay ta magtrabaho ta kay para ibaligya nato ning mais sa sindangan bahalag babarato upalit tag bugas porting pagkamahala tag 50 tag 60 ng kilo may ra gyud ni ani nga trabaho bahala na ning basta pobre kanunay lang ta kay katong mga dato ayaw na lang mo pagtuga-tuga ani kay dili yun mo pwede ani nga trabaho kay kamo nga mga dato lingiw-lingiw ra katong nang na dato ra kalit na pobre sa una nen kalit ra kadato agoy karon lingiw-lingiwan na dayon bisag mao joy kinabuhi so magpadayon ta ni mukaon na ta ni atong plato kay saging katong kuan sa saging ba amo ra git putol-putol amo na guys lisura kini kan-an sa saging mag-awas-awas tanawang isa nagsukat-sukat na ang uban naghakot-hakot pa kay kuso na po na mukaon na po na unya o mubalik mi dire sa baol guys kay mubalik na po mig hakot kay 40 yung inita mo hakoto ni kay 40 man yung inita gyud dire matik ta hakot-hakot yung tani kay madal aron dali ta mahuman ana sulod na nako sa ako matik din ato din pakpakan kay para dali ta mahuman ato nang pakpakan kusog man ta mo pakpak matik dayon mahuman ni